Mayor Michael Rama nasagmuyo sa giingong padayon nga pagapil-apil ni Cebu Governor Gwen Garcia sa mga kalihukan ug plano may labot ang dakbayan. Ang maong kasagmuyo nagugat sa matud pa pag-issue ni Governor Gwen Garcia ug memorandum ngadto sa Chinese contractor sa BRT project nga nagpahunong sa ilang trabaho hantod nga makakuha sila og clearance gikan sa National Historical Commission of the Philippines. Matud sa mayor na dismaya siya kay wa man lang makigstorya ang gobernadora kaniya aron hisgutan ang maong issue inay gi sa publiko pa kini. Nagtuusab siya nga nagkumbuya ang pipila ka mga opisyales sa dakbayan labi na sa ubang plano nga sila ra ang nahibawo. Matud ni Rama, dili na siya musugot pa nga magapil-apil si Governor Gwen sa mga kalihukan sa syudad sa Subo. Wala na may makabuhaton. Klaro lang mo, ang Cebu City ay highly urbanized city ni. Ang head din elected mayor. Na ay vice mayor na isang kunya. Na ay 27 departments. Unsay role sa governor? Ang governor makig-amigo o magklaro, makig-kontra. Doon na. Okay. Makig-amigo, or makig-away.